Uy, Kardong, unsa man na imong gibuhat dra? Kita bitaw ka nagbayad ko sa man di pagtanaw ni mo ani. Magunsa man ka? Magunsa pa man di ko kita bitaw ka na saging kay perting hapula sa ko ang selector nako mo ni kung gamito na ako diri ah. Atakan ko nimo galin ana. Halin, maora mo na imuhang giapas ako ah. Halin. Ano nga Dili. wala man koy pampalit og pagpagwapa. Dili na lang gani ka makatabang sa ko pagkarbis og saging. Ingon na pa jud ka. Kapoy manggod. Ka. Sige ra kag pagwapa diri sa sulod sa balay. Dali yan na Kardong kay para makakuha na ta ba makapalit na tag fried chicken. Kuyawan ni mo no maka strike yung nana no. Munang-muna na paning kamot diri ah. Fried chicken pa imuhang gisgot. Laki man ka dapat ikaw man gyud maningkamot. Alangan magakoy maningkamot para sa imuha. Ang kamot na lang gani tag harvest og saging balig-baligya og saging para natay palit panood-an nya. Ikaw ambition pa kag fried chicken. Kamahal ng fried chicken. Sudan man gyapon na. Stila nimo eh. Dali na Kardong ay hinaya pud nimo magkuan. Ay sige kuan diha ha kay sama daw na. Hulog Wala. yun noon. Unsa man ka oy magtiranga magug ka. Pawar ako dra ah. Kita bitaw ra ako trabaho diri sa mukan kay ka. Dali ana dira oy. Sayo pa kay sa buntag high blood ako sa imo. Sus. Ikaw ba ya magsigig panugo sa kuha ha? Di ba ya ko mo reklamo? Ganiha ra jud ka ba naglagot jud ko sa imo maka high blood jud kay ka ba. Unsa man nga nang gikuha man na nimong saging nga. Piyasot ba man na? Natawar agud na piyasot man na. Pahawar ako diri ah. Dili lang gani ka makatabang sa kuha. Sige pa kag yaw-yaw di ah. Halin man gyapon na oh. Na, ambot ay nimo oy. Abi manaog kabalo ka mo kuan og saging, kabalo ka mo kating. Kita bitaw ka nga wala din nabunuhan mo ni yung naning itsura diri ah. Sus gabunuhan man na nimo. Kanang naingana man na, sayang-sayang ra gyud kag abuno ba? Pahawar ako di aragoy kay. Lagot jud ko sa imo ba ganiha ra jud ka. Dalian na Kardong oy. Wala ba yatay sudan, sige na lang tag ginamos. Pagilong gani no, kita bitaw ka perte pandagahan ng saging nako si piunon dito ah. Mo gani no ato. Kita lang ga gikapoy patagikan bata og bukid nga harvest og saging nya. Ikaw sige samok-samok diri ah. Sus kapoy-kapoy murag yun bayag nagbaktas nga nagmotor baya. Ay lisod por baktason ako ng bukid dito ang perting layo ah. Mo gani no nga. Dadala na ko si RF kay kita bitaw ako na si RF nako mo ang ginakargahan ako tanawa diri oh. Tanawa diri. O kita kanay, saging nako sulod diri sa bukag. Hay, tama-tama gyud niya na makapalit na gyud kong pagpagwapa. Pagwapa ng imong naong nimo nga. Sige ra pagwapa di nga po nga makatabang sa bukid. Dagana ni Kardong oy. Sa dagan, dili pa kay maura ni. Dagan pa dito ah, napa koy 15 ka bulig dito nga si piunon. Mao gani no pagdalian na kay para makalaag na taon niya. Laag kay gisgutan. Bawar ko diha. Sus ganiha ra man na nimo gi kuan ay wa payapon ka naman. Kita bitaw ka nga. Uga koy mukati nga na bagay. Dali ra kayo seconds ra. Kita bitaw ka perting habulan ning karet oh. Gibait pa na nimo unsa man na siya. Ay mas hait pa nang imo ang alho ana. Alangan mo bay subo ni akong karet. Ano Ako wa man selektor pud na na ko. Wala na subuhan. Ano wala man pud na nimo ipasubuhan dito. Ambot ko to nga. Sus. Yun sa Ses, dagan pagreklamo ay dalian na diha. Ah, tanawa ra gud. Paspas kayo mo cute pero ug mo kayo hinay kaayo. Makalagot lagi ka no. Ganiha ra jud ka ba? High blood ako sa imo ha. Daliya ganina no para dili ka mayaw-yawan. Hawa dere be. Dili magaling ka makahatag bisag tagaan lang ko ng tubig bugnaw dere malipay pa ko sa imo ha. Hilom diha oy, kalas ra kay kuryente nga nang magpabugnaw-bugnaw man pud ka. Perti inita ron nga nang moinom mga bugnaw. Musamot na imo ang ubo. Ay, Dalian na na. Sige. Pusa ning bayaran to butang Sige, dito sa reklamo kuan eh. kusina. ko. Bahala ka diha, ikaw nagamit, ikaw uli dito. Sige. Mahal ba ya kay na? Nga imo man na yung bundak diha. Ganiha ra ka ba? Makainit lagi ka no. Sungugan kay ka ba? Ug asa pa to nagtrabaho ko? Ay hap ajuk ka magsabok-samok sa kuha. Dalian na ganina no kay para makakaon na ta natay para natay sudan nga lami. Ano na ako resa wa ko lalay. Wa ko'y labot, dali na. Pag mahalin na hay, hatag sa kuha ang kwarta. Ah, Ay syempre, ako imong partner, dapat ako imong
Hatagan og kwarta kinsa man din mong hatagan. Pag-abot lagi sa kwarta, abtik kay ka no? Oh, syempre, naong manggod ni kwarta. Oh, di ba? Dalian na. Sus, uy, hinaya pud. Uy, anong balik-balikan man na ni mo kuan? Ay sig, kuan di kay. Samo kay kung Sus, uy, hinaya pud ni mo mulihok, uy. deliver pa na ko ni karon, napakoy si P1 dito ang 15 ka bulig. Mga ipagsurang-surang sa kuwang, kapoy ko. Mao gani no, pag mahalin na gani na ihatag nimo sa kuwang halin. Pag-abot lagi sa kwarta, abtik kay gano. O syempre, abtik man pud gani kamo duslak sa kuan.